Mayong adlaw mga binati o minahal kong matalong nun. Magsugod na gisugda na og trabaho ang biwok diri sa atong lungsod. Ginihinayan pa guys, mao na ni ang umaabot nga biwok sa atong lungsod. Okay guys, ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay aron daghan tag mahimo nga project headed by to our beloved Mayor Eric Espahulio ug mga kauban guys. Magtimog ta aron daghan tang ma-implement ka project. Okay guys, among itur sa pagsugod og trabaho sa biwok diri sa lungsod sa Matalo. Okay guys, konderon August 6, 2021 magtinabangay kita alang sa kalambuan sa lungsod sa Matalo. Amo ni guys, munig mga haligi guys. Okay, amo na ni. Amo na guys na dinhinag at himuon ang biwok din siya guys na mao ni ang pagsugod og trabaho diri sa Matalo biwok. Okay, sa mao ning pagsugod sa biwok diri sa lungsod sa Matalo. Magtinabangay kita alang sa kalambuan sa lungsod sa Matalo.